Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Another day, another hadith ta karon mga higalag-igsuon. Ingon ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kani nga hadith akhrajahul Bukhari fi sahihihi. Ingon niya, "Ballighu anni walau ayah." Pagsangyaw kamo sa akoa bisan usa lamang ka bersikulo. Sa dungag nga pagpasabot ni ani mga higalag-igsuon, giingon ni Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, ingon niya, "Ballighu anni walau aya min kitabillah." Ang pagsangyaw nimo bisan usa lamang ka bersikulo gikan sa Quran ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaw huna litaqlil. Ug ang walaw nga word niya ni mga igsuon mao ang bisan gamay lang magsangyaw ta. Ingon pa ni Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, "La yaqulul insan ana la uballighu illa idha kuntu aliman kabiran. La innama yuballighul insanu walau ayah." Ingon si Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah, dili angayan nga moingon ang usa ka magtotoo, ang usa ka tawo nga dili ko magda'wah, dili ko magsangyaw. Kay gamay ra ang akong nahibaluan. Dili ko ustad, dili ko sheikh, dili ko sa mga adunay kahibalo. Dili angay nga isulti sa usa ka magtotoo. Busa, siya magsangyaw pamaagi kung unsa ang iyahang kaya. Kung unsa lamang ang kaya, adto lamang dapat nga magsangyaw. Pananglitan ang imong nahibaw-an kinsa si Allah. Sumao ra po na ang imong isangyaw kinsa si Allah. Kinsa ang mga Muslim or unsa pa nga dapat nga pangda'wa nga anha lang ka kahibalo, anha ra pud ka dapat magda'wa. Dili pwede nga magtasador ta, mag-una-una ta, musulod ta og topic nga dili angayan unta sa atoa, dili ta qualified aron mosulti niya na nga topic, kana mo ibawal. So ari na lang taman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.